Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Sheena. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Higalaan, ang atong magtatampo si Sheena. Kini akong problema, bahin ni sa among silingan nga nahimo na kung kontra kaayo ba. Tinuod ko ang ilang giingon no nga your best friend is your best enemy. Pero aron nyo masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod. You told me that you love me if I'd ever change. Welcome me into your arms again. Come on and out of the rain. Hey! Uy, Mare! si Marifreda man ni. Mare, ikaw na? Oo, ako taon, Mare. Uy! Ang best friend ay mong tunay. Naway paglubad. Mulubad lang ang sing-sing sa Muslim. Nung kagiling atong panagsuod, Mare. Diya, dyan ko bilib di mo, Mare. Ako po't, Mare. Why makabugto ani atong panagsuod, Mare. Bisag kinsa pa na sila. Ay, dali, Mare. Uy, suod, dali. Naglungag kog saging kardaba, Mare. Dali. Uy, mauba, Mare. Ala to ako ginamo sa bahay, Mare. Kadiyot po ako na ko, Mare. Sige, Mare. Maayo hinuon nga na siya ginamos. Lamiar ba ning saging kardaba nga hilaw-hilaw pa niya parisan de ginamos. Awa na, daog na, kumbati na. Nay, Mare. Pagkahibaw sa kumbana nga, mga kauntag saging hilaw, nga kardaba ba, unyag parisan na ito kinamos, na, may kuyog ay. Mao ba? Tinuod na bre. May kuyog ko kay gisultihan kong daan niya nga. Murag, naglaway man hinuon ko. Anin do tinuon oy nga ni aka pre. Naam sa Felix sad, akong tawgon aron manaog to ha. Asam dito ko pare Felix day. Tuas kwarto pre, sige duwag scatter. Ha? Mao ba? Pagkanuga to kay mag-inom eh. Inar to mare. Ah, sugot ka ayo to. Labi pag mahibaw to siya nga ni aka, aw manaog dayon to pre. Kinita. Murag tuwa pa ko'y street side dito sa bahay mare. Ay, nari kay mainom dito. No, napamaga ni red wine dito. Ay, dala na nag-appeal ang kuan red wine. Dong, kay kami sa si Mari, siya na maoy mabira adto. Aw, tingin may pa. Kaya kung ano ko kaniyo, ta? Ingon ana mi kasuod nila, dali kami magkasinabot. Mao to nga nag-inom mi. Unya, Yan ang masupre ha. Salamat kayo, Pre. Salamat. Ayos ha. Ay, sus, pastilan. Ikaw, kita ni Haldono na ba na bebe. Di ko manaog, di pa ikaw, pre. Asa ko manaog. di naman naog kay nabuang naman na siya scatter pre. Pareha na silang genre. Dong Pedro, na rin. Ang kanta tala. Sabi niya kang, oy, Junri tao. Kisaw na Junri, ha? Ay, ang imo sang amigo sa nakalimot na kag genre Europe na kusugay mo duwag scatter. Pastilan. Sakto na So, di ko binuang na nga, kaya scatter-cutter, wata. Pastilan, pre. Ibutang ka lang may nabuang ka, pre. Ambot lang. Ha? Karon pag tingali may makakita gwapo nga buang. Kay nga na di ay Mario, pwede ka makakitag buang nga gwapo. Wa pa, Mari. Aw, House block ako, na house block ako. Lingi-lingi ala na nas imong kilid. Na, Ay, murag ako'y may guwang nila. Diyan ang bakos kilid. Igo, yun kayo. na. Og mo ni mo mabuang, Mari. Ambot lang. Kasumol ka ha. So cool. Walang gyud damhan namo nga sa among giinom na sobrahan mi ug diha naming tanan nakatug. Unya pag mata namo. Kalapat. Oy. Unsa man ni? Si Felix baho sa tiil ani tawahan na. Ano? Mari nga nung naaman na si Felix nga. Hala, kinsa man ni? Uy, Mari. Giusa man na di Boss Boy, Mari. Nga ako man ang bana. Nagkailis sa Mari? Hoy! Hoy! Boy! Bangon di ay! Bangon di ay! Maayo ba ano yung Hoy, Felix! pagsinanday? Felix! Naroon na abot pa ka diya! Bangon diya! Oy! Felix! Hoy! Bida, yung abot ng taon ko dito, taon nun, sa manapagkita po. Abot ko sumutangan ni Marifreda. Ba't na ni mo? Pero ti pa yung nakagako sa tiyan ni Marifreda.
Ang ay, sabi ko, ikaw to, bantura, inig ako sa ko, lahi gyud kayo. Lahi, pero giganahan ka. Ay, dahil taon. Ikaw po lagi, pulbida. Maroon ka taday po rin boy lagi, di ba? Be, naboton yung tail sa mong daong. Ang gutad, kung ano sa to, Nasa ka to, nasa ka. ganahan sa imong mata, puting bahu as tail ni pariboy. Ano? Recorded by X Thunder Gaming. Wagin may kalibutan nga ingon adto na baday ang among sitwasyon. Murag nagkalalis mi og sa kumbana. Unya dito nagsugod ang among pagkaguba sa among panagkumpari og kumari. Unya, Uy, ngano ka ga? Kasayo pa rin mong gisapot, uy. Buaw din nga tawahan na di. Mga hilas kayo. Ngano lagi ka? Panabi ko na dito sa tindahan na ng Salome. Nanabi ko dito sa si Sena ba? Nga ako kuno. Baho kay cocktail. Uy, kahilas good nila. Ay, wa man gani ko manabian na yung bana nga baho kayo kuan ang so. Ha? Baho kay ang so. Kato si kuan, pare Felix. Nangihi tingali to siya sa Carsones. Hilas nila no? Sige lang daw, sige lang. Basta magkita mi anang Siena. Hilas niya, mura si Kinsang ko paha. Pweh! Uy, patak ka ni pangulian, oy. Naigod ay ka. Mas ko ka mga igod. Sige lang daw, makabaw sa lagi kita. oy Berta, asa day si nang Salome? Ay, wala ay, nangumpran na. Ako ay ibilin niya din eh. Oh, wa day siya diha di ay. Wa! Nga naman siya. Mukha unta kog shampoo ba kay maligo ko nya wa may shampoo uy. Uy, sus, pagkuha lang dire, uy. Ilis na rabit taon na. Usa ba shampoo ha? Bisag unsa basta mo buwa. Alam no? May daw na mo shampoo. Uy, kay murag ba ni ng Frida. Sige lang buwa-buwa. Mao ba? Oh, Sige pi tagay kog shampoo. sige, tara. Oh. Maana ni? Sige, ilis na lang. Orayo kay nagkita ta diri bruha. Uy, Mare. Oy, ayaw ko tawag mare, ha? Kay gikan karon, giputol ko na ang atong panay kumare. Unsay ngan? Wa kay gabaos, plastic ka dako. Bati di kay batasan. Sa man nagipanulti nimo diha O uy. kay ngano di tinuod, nga ngailan kay batasan. Time pa. Murag ikaw ra man tingali ang bati ug batasan? Nangaway ka na kung awa ko kay baw kung sa nimo. Wa ka mahibaw kung sa imong saday. Suma, giunsa nimo pagdaot ang akong bana, imong gipanabi nga baho kay tiil? Kahilas baya nimo. Nga naman ikaw humot kay bugan? Hoy, day! Masumot pa nga kung bugan, day, kay kada adlaw ni nakong gisabunan. Ikaw ni sobra na ka ha? O kay ngano di tinuod? Ikaw unsa man kuno ka? Limpyo ka? Nay, tanawa ko ng kuko og kanang kuko nimo tanawa. Nang ginguko ka ba? Kanang imong kuko sa tiil gilimpyuhan ka na ha? Mas limpyo pag tiil sa kabaw ana. Unya ikaw, naibuhok nimo ay mura kag ungo. Sa? Ungo kag kaliwat mo. Ha? Naikalkag na ka ng imong buhok. Murag bago kang namalbal. Sa? Ungo ko? Kung ungo ko ikaw unsa makaaswang ka? Ungo! Aswang! Isa mo kung sulok to. Kira! Ako ni Noy Felix, si Pedro! Ay, Pedro, bukas sa'yo, bro! Kaya ka diyan, bro! Bro, sa'yo to? Noy Felix, adto aragod si Sina kay nag-away daw si Frida. Ha? Basit magpatay tulong. Dali ano na. May line mo sila. May line mo sa balita. Asa ba sila nag-away? Asa sila? Tapos tindahan ng Salome. Urbida, salamat kayo, Dong Pedro, ha? Salamat kayo. O sige, kayo pansi ins magkupan sa ang Pagdali dito! Unsa to? Ha? Unsa to gisulti nimo? Unsa ko? Ungo ka! Di ka dungog ka? Ungo! Kaliwat kag ungo! Adi ay ungo ko. Ikaw unsa makaaswang ka? Ungo! Aswang ka! Ungo! Ari ta magdaog ini. May pabugnoon tani. Diri. Kay ko na. Pero tigyong gubuta adto sa amo, daghan kay mga tawo nga nananaw namong nagbugno mi ug may lalanggani kay naabot ang akong bana og giuwang mi. Unya, Ay, sa taon, yung patol na tubihan na taon. naglagot na mga kustanan ko dong. Kaya ba diya, kung saan ni sundan siya yung pinag-away, ha? Ang
Gisumbatan mo ko sa panuhak na nabi kuno ko nga ang iyang bana baho kunog tiil. Ha? Ipakauwawan mo kunyag maayo. Dali man kaginganlan kunyag ungo ko. Mga ungo ko nung atong kaliwat. Nibuka lang akong lana oy. Mauto ko kapugong akong gibuno. Ay, kagamay rabi ang tao. Sinugdanan na tao. Mao lagi gamay ang pangutan na kinsay nagpalakaw ang nagiingon niya nga baho og tiil ang iyang bana. Kay ako may gipasanginlan. Dalabi siguro ng salumi may nabi, anak. Iyon sa masad pagkahibaw ni ng salumi nga baho og tiil si Boy B. Ako mo nagsulting na salumi, bahuti is boy. Ay kaparaw, ikaw din na nabi di ay. Dili ako nabi sa salumi lagi. Siya na may akong gisultihan. Yan, ang nabi sa tigalas ng salumi. Sumbat. Lagot ko, mubawas ko doong. Mubawas ko kung kumare. Recorded by X Thunder Gaming. Tayba, unsay mo baos ka ha? Unsay mo baos? Mubawas ko siya pagpakauwaw na ko. Yung sa kanya mo magkao. Kadto ko giganlan ko niyang ungo sa dagang mga tao, Yung gud. sa di mo pagbaos na. Ikihan ako siya. Saday? Ikihan ako siya pagpakauwa sa tong kaliwat. Ilabi lang yun dato. Ha, ungo day ha? Pwestan aw na tong dili ba siya makahilak sa prisuhan? Dahil na. Tungod sa kong kalagot, kaginganlan ko niyang ungo sa kong best friend na karon ako ng best enemy, ako siyang ikiha para mutagam. Mao nga ako siyang ipatawag sa barangay. Unya, Nasa mo taday? maadto ta sa barangay. Karon ang husay didto. Oo, kakakaroon day. Karon, ikiha ko ng babayhana bisag mangayo pa siya pasaylo. Dahil kapasaylo tao na niya. Sa iyang pagpakauwaw na ko, dili. Di na ko siya mapasaylo. Kay dili kay ako ra iyang gipakauwawan. Hasta nang ako mga kaliwatan. Ang ato mga anak, dako kini pakauwaw iyang gihimo sa tong pamilya, oy. Mga Sige. patag mo na ko ng babayhana. Sige ka diyo, mag-ilis ko ha. Magdali ha. Mura sa dabakag babae ko mag-ilis. Daghang kay seremonyas. Di lagi, mag-ilis mo kaliyot. Magdali diha. Ay na lang apas-apas. Dungan ta pagdali. Sige. Huh. Imo parong katawa, Freda. Ugma, ako nasad. Ha! Ha! Odro, nga di ka din nagtrabaho? Ha? Sabi na ko, nakas kapitol. Huy! Tingo ko eh. Naamalay ka din eh. Naku, nakas kapitol. Di ora ko dito ay. Dinhi kay biti man ko. Biti o si Biti? Bagay tanod ko. Kabungod si Ilong. Unya, sa mananas ka, Abdro? Nana, suda dito. Nana dito. Ang imong kontra, Nana, sinaprida. Kalato-ato. Adi ay, maayo hinuon. Sige, akong sakon, Dro. Sa mga Freda, ha? Nakakabay ebidensya nga siya ungo, ha? Ha? Madaot mo dyan ka ni Freda. Mapreso ka. Mao nga siguro alang yun ka na kay saksi o ebidensya nga siya usa ka ungo. Tumutumo na ng iyakap. Ipapriso gid na ako siya. O sa man, Freda. O sa mga ebidensya nga usa siya ka ungo, ha? Aduna ba? Na, murag maprisa gud ko ani kap. Kay wa man gud ko ebidensya gud kap. Kay saon kami ra man duha ang naglupad-lupad sa ibabaw, mao way nakakita namo. Mapreso ka. Okay na ang kapitan nga ikiha siya. Iyan naman kong tagaan og certificate to file action. Ang problema lang, upananglit ikihan ako siya, mo gasto kong abogado unsa pa na diha. Upananglit mo daog sad ko sa kaso. Maulian kami sa among gasto. Nagduha-duha na hinuon ko nga ikiha siya. Unsa kay maayo manglupad na lang kami? Aw, unsa man kun kamo ang pasultihon? Sheena. Thank you. Ate Pres? Okay, sa ito nato karon adlaw. Ang ato sinira Ate Pres, muna si Indesyen. Shina. Si Siena. Nara, Indesyen. Kini si Indesyen Ate Pres. Kuha niya ka ng gaway-away sila sa kumpare. Itong lagi kumare. Itong lagi taon na ng mga tabi-tabi Ate Pres ba? Nga ba, hugtiil, wag lami taon ba niya? Ano masaguti sila niya, nakailisay mo sila. Kilisay Paris. Nakapinandaya yung bawa. Nakita baho itiil niya, naggaway, ungo ka na, tulad, ungo ka, aswa ka na, maura yun. Nya pagabutos kapitan niya sa ungo sa nakaibidin siya wakap kay kung saan nga kamera may naglupad-lupad dito sa babaw. Wag yun sila ilaing bidin. Puro siguro sila mga ungo Ate Pres, no? Mao gyud. Puro mo mga ungo. Mga sige, pag bugno lang dito sa babaw, ay lang mo pangangin sa ubos. Ay lang mo dito. Atulo mo dito, ayaw lang mo sa ubos. Kay para di mo kuha. Bam, sa imo ka tabag ya bam. Diretso ta sa paambit. Okay, Ang paambit, ito din sa New Testament Oo. sa Roma 12, versikulo 18. Okay?
Is this? No. 14, I'm sorry. Sige. O, sabi na to. Roma, Kapitulo 12, versikulo 14. Pag-ampo kamo sa Diyos, nga panalanginan niya, katong nagpasipala kaninyo, panalanginan niya, og dili itong luhon. Mo na kay kamo kumpare o kumare ra mo lain kaayo og dunay mga hinungdan o dunay mga butang nga magguba ang inyong maayong kabubuton, maayong relasyon isip kumpare o kumare. Kay kini ra bang naatay gihambin nga kay ubos, gihambin nga mga pagdumot, unya magsugat tas dalan, iya taglingiw. Lain kita na mo. Lain kaayo. Whereas kung maayo atong kabubuton, maglakaw ta nga magpahiyom. Watay kontra. Oh, dili maghuot atong dughan kay kanang kuno doon tay gihambin nga kayugot ka goal, labi na doon na kay pagdumot, ang imo sang kagalingon imo ra gikontra. Sus. Oh. Kanang na ang labi na og silingan mo. Oh, kay kita ko nung managsilingan, kita rin magtinabangay kay pananglitan og silingan nga magdumot si bako panahon sa katalaban, panahon sa sunog. Bisan pa ka na sa Wala. kantiyan, ano yung tabang mo? Oo. Wala kay asin. Sa silingan ito mga asin. Wala yung pusporo. Sa silingan ito mga. Wala naman yung pusporo. Kay di kurente naman ron. O mga super kala naman. O. Pero, doon na yung mga butang. Ultimo ka na hapas. O, mali, nakaihapas. Dan hurat mo. Ko kapalit. Gabi, inaw, sirado na marong butika. Iba nga na. O. Sakto na kong gisuti nga. Pag-ampo, sa nagpasipala, kaninyo. Ay, ako, di ba? Maugli sakto. Aron, wala na dumot nga mahitabo kay og ari ka dire sa papel ni Birhen Maria. Sukad sa pagdakop hangtod sa paglansang. Wag yun masuko sa mga mamireng yang anak gilansang. Wag yun sa mga labay bato sa mga Hudiyo. Mabitaw. Muna nga, mas maayo nga magkauli ang maayo niyong kabubuton aron sa ingon sa ako nag-ingon nila gulyat, magsugat mo sa dalan, wala na mo dinumtanay, dili na mo mag-iayag lingiw sa inyong naong kay di mo ganan magtanaw sa isang Bati sa nang nakay kontra mo, no? Ako para nang ko bati sa kanang murag na tao nga di mo tagad mo lainan ko. Pigunahan na ba? Kaya na tao nga di mo tagad mo sakitan ko, murag di ko ganahan. Mao di katong gingon mo nga, deliter B ka. Giliter B ko so. Puso ni, giliter B magkoy. Di ko kay bao. Bitaw. Labi na karon nga ni ata sa ingnon ta bag-o ng tuig, bag-o ng pagkinabuhi, Magkinabuhi. New Year's resolution maton pa. Mabitaw, kanang kinahanglan bitaw gyud nga do na kay wa kay pagdumot. Ano man ang ako, katong ako nagkaaway, ako naguntinggan. Okay, labi Kay na. abili mo, nagkakuha ko ni Mimi ako anak. Nagilot siya na ako, ma, itong imong kuhaan dito kauban na kanang tingog lang mo. Kuha pa. Tingog lang mo mawi kay Milim ko mimi, mimi labutana, mimi. itong natandog. Natoy silingan, natoy kalong. Wag yung tingog dong. Ano man? Di mo siya kalong bungul. Unsa? Unsa oy? Mau. Unsa? Bogol ko na! Kaya ako silingan ay murag babot ang matingalig kapit. Bulo ka tuig? Wag doon may magtingog. Ano man? Pero yung asawa ko naman tinggan. Sa dili siya magtingog na ako. Hala? Nasilos mo. Dili. Nagpa-welding ko ka ng pultahan nga ka ng putaw. Karon na. Kanang sa putaw ba nalan? Kanang Putaw na. rihas ba? Rihas? Ri ka na ba? Kabilya ka na? Kabilya. Oo. Ya, nagsunog na amo. Ang akong ipa-welding ko niya. Masunog ba ng putaw? Nasunog ko ng kapil akong ipa-welding niya. Ano ito buto? Di patimbang to eh. Sunog na ng putaw. Mahal kayo. Hantag na ba ko niyag 3,000? Ay, di makakapako dito? Ha? Dili sa kuan? Di ba? Ang buti ito. Ay! Kaluman doon! Kung ako ang puzzle, tihon.